Nagpabilin na pa sa detention facility sa Mabolo Police Station ang Bisayang rapper nga sa Rain Stripe 9 human napaskahan og kasong murder sa kamatayon sa usa ka American national nga iyang gikabikil sa usa ka bar sa Dakbayan sa Subo. Mao kini giklaro sa hipis sa Mabolo Police Station nga si Police Major Romeo Kaakoy nunod sa nanggawas nga mga fake information kabahin sa akusado. Sumani Kaakoy nga napa sa sulod sa bilangguan si Rain Stripe 9 diin gipaabot pa nila ang commitment order gikan sa korte alang sa pagbalhin ini ngadto sa Cebu City Jail. Nasayaran nga nasangat na sa korte ang murder case human nakit-an sa piskalya nga adunay basihan sa kaso patok sa akusado. Gidugang ni Kaakoy nga wa nila hatag og special treatment si Rains kinsa apil sa naghuot nga mga binilanggo sa ilang pasilidad karon. Milapas na matod pas kapasidad ang ginaganon sa ilang persons under police custody. Busa nang hinaot sila nga marimand na sa City Jail aron magkuhaan mga PUPC. Labi na karon nga hilabihan kainit sa panahon. Si Renz 999 or si Jade Andrew Salira na paghapon sa custodial facility sa Mabolo Police Station. And clarification, wala special treatment? Yes sir, wala tayo special treatment rin fair tatanan sa ato ang mga persons under police custody sir.